ko si Elsa, ginaingon, doon naghihigayon nga ang asawa magpangita sa lawas nun nga kalipay. Kung nag-iyang bana, luya na sa kama. Dili kyud kalikayan nga ang asawa makasa sa iyang bana. Mo kining nahitabo son kinapuwi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Nakaluto na ko sa mga panihapon ni Tino. May intakon muliho ko na niyang gana, uy. Sige naman lang nagtiko ko ang iya, uy. Kadaghan na dyan ko mabaho sa kumbana. Kaya iya luya nagitpermi. Tungod sa kahago siyang trabaho. Sama karon na nag-overtime na sa siya. Ay, luya na sa turong iya. Kai? Oh, hala. Nga palipak ay. May sakinan nga miabot. Ang ako narambana si Dino. Magawas na ko. Ablehan kong dakong pultahan sa gate aron makasud ang iyang sakinan. Unsa? Mo na day. Unyo na taman hapon. Korto sa to no. Ha? Pinutukaran kong gana da. Kay muslan tani mintas nang isog pa ni. Ikaon mo ko ganihang udto-ug larang bakasi sa tabuhan gud. Ingi? Tinuogi dahil nga epektibo ning bakasida. Mao ba? Mali ko na, Pi. Ikapunta ng pundiyuhan ni mo, Pi. Oh. See? Kabaga si mga tubangan dong. Klaro kay mituskig. Tana na. Kwarto dayon, tana na dayon. Kalamig ka di mo lalipapoy. Tulgigay. Aliabi, basig mo kalit yan ni Kapang. Mamatay yan ni Ginatay. O pa na ko mapahibusli. Yakan ko ni Pi. Kini, paparukan ni maayo. Kini. Okay. Kami. Ano ni Oy? Pagay, balik pa. Nag-ano man yung kamatang inatay. Pwede mo ni matigo ko. Pasantan ko ni. Mao ba? Nakascore gyud mo ni Dino gabi, ha? Ma, may na lang. Nakakuha taw ka usa. Oy, nganong usara man sad? Tagsara pa na mangisog ang sa imong bana, ha? Usara gid taong karawon inyong nakuha, ha? Inyo unta tong gikadaghan para matingom. Kanang maluya gyud mo pa. Ay, hala nun. Saon pa taon pagkadaghan, uy. Nga hapit magani maabti taon sa kamatay niya, ha? Mabitong ipaspasan yun ako og untol-untol, uy. Aron mag-ausan dayon ko. Igor yun nga, nakagawas akong gana, ma. Tumba din iya. Tiko ko na. Paita, kuwang pasiguro tong linara nga bakasi nga iyang nakaon. Uy, pasigihan na siyang pakaon anang bakasi, nak. Unya, pakanasad na siya anang prutas nga pakwan kay hala grabe patuskig man pud ng pakwan. Ha? Ay. Bakasi og pakwan. Kasabot ka. Maubito ilang giingon, oy. Kana pagpalit ana unya pakanag maayo aron sa ingon matagbaw mong duha. Ha? Maunay palit ta. Sige, mulahos ko rin. Oy. Hala, si Gary Bayot man ro nagpaninggit sa gawas. Kabangato ninyong banang lani, oy! Oy! Nito karyang hubak! Ang bana kulos imong manghod na hubakon, ay! Ay, ma, ako nali ato, uy. Paita ning banang lani, uy. May sakit, manggod ng TB yung bana, uy. Nahala, ikaw nali ato, ay kay maglisod ko. Lakaw sakit sa kanya kong arthritis. Dong, sa man, dadun ka na mong ospital, ha? Ay, dadun na lang na siya ospital, uy. Palitin lang ko dito para asobi. Kanalay akong suyupon ang paaso. Sige na. Ay, lani. Sige, uy, lakaw na dayon. Palitin din na siya og para paaso.
Kay ako ni siyang bantayan. Ali, bi. Pakuskan ta ning electric fan, ha? Aron mahanginan ka. Uy, lakaw na dayon. Uy, palit na di dito. Kuan para paaso. Dali. Ay. Salamat taon kay milawag nang akong ginawa. Uy, unsa man, Greg? Uy, wa pa gid ka maayo na imong TV, ha? Ambot niya akong TV eh. Sige noon ta kung tumarog tambal. Mutukar mo na ni inuguman na mo og turjak nila ni. Ikaw mangkod, sige man sa naggahi ang imo. Anak, gining doon na tayo sakit sa TV day. Sige lang gahi ning ato ah. Na, karon no, gahi na sa do. Oh? Day, kwarto day na. Oh. Lamin na sa iturjak da. Naunsa ka na, Greg? Unsa man gusto siya kang mamatay ka, ha? Kay mo turjak manggit ka, bisag bawal na. Unsa man gusto kang mamatay, ha? Greg? Lamin na kay day, Lani, oy. Kwarto na da day. Sige na day. Gusto nga mamatay ka, Greg. Ate Elsa, tabagira ko na si Greg, ti nga dili na siya mo turjak. Kay nay, na. Ingon siya, nikahay na sa kuno ng iya. Tampagiti. Sige na, ti. Day, sige Uy, na. Greg, galihok-lihok naman po na atubangan ni mo. Ay, mura man nagkaambat ton. Ako ba gigilo kang nagtanaw, anak. Diyan na mo, ay. Oy, Ate, asa naman ka, te? Dauroy, mauli ko. Ako ba gigilo kang nagtanaw ito mga Greg? Si Dino, mas may pag masakit siya TV da. Aron magsige sa siya torchak na ako. Kasayon ba taon, anak, taong sakit. Nga TB ang tao, day. Dali kay na magsakit og TB, day. Unsay ako buhaton hayots? Mamuaw siya, permi, day. Ha? Kana bang mabuntagan siya kanunay? Duag madyong, ha? Madyong, sugal, kana. Mas kargado ang mga tao. Adlaw-adlaw, mabuntagan mo na sa madyongan. Sakit na nag-TB. Bisang dili lang ko siya madyong. Basta dili lang siya makatug kada gabi, ba? Matibi lagi na, day. Oh, sos, dali ra kay na. Basta di katug, TB din na. Ha? Oh, Di akay ay. to. Ni gagod. Oh, Sige, ingin ako sa Dino nga. Magpuwaw ka nunay. O dili matug kada gabi. oh sige, yan. Aron masakit na ng inahak og TV. Aron pirmi ng mugahi ng iya, ha? Ingnon ako siya nga mo na iyang buhaton. Unsa? Gusto kang mamatay ko dahil Elsa? Kay gusto man ka magsakit og TV, ha? Samang ko, oy. Noy, nanamoy. TV mo noon? Gusto lang kung masakit kag TV lagi. Aron pirmi na ng mugahing imo. Saba di, ay. Gusto kong makakaon permigahi. Maluoy ka dong, uy. Pakanasan ko gahi. Sige na dong. Unsa? Di na kamuli sa inyo? Ato naka-star sa ilang mama? O, ate, kay si Greg, sige lang gahi ang iya. Sige lang torjak. Uy, ato ko, te, uy. Unsa akong buhaton, te. Unsa man, kato ato, te, uy. Tambagi to dito, te. Gikapoy na ko ato niya. Nahala, sige, uy. Atuon ako. Diha ka na. Kung gipulan ka nagkaon o gahi lani. Ako'y mukha o gahi. Ako'y kaon ato. Saon man na ron. Ate Elsa, papaulian to sa Lani, bi. Gahi na kayo ng ako, ate. Mao ba? Lagi, Oh, kapuya niyo. kain ko na ba? Patanaw ako na ba? Di ara tiyo. Tanaw, gahi na kayo. Buko na ako niya kung puro ng brief. Di ara tiyo. Gahi na kayo, ate. Oh, katuskik, anak. Tuskik kayo. Bib, pagunita ragot ko, ani, Bib. Gahi, dahi, Bib, ka ni, Bib. Ay, medyo ko, ani, maayo.
May nahitabo gid namo ni Greg nga banas akong manghod. Wala nagkakaon gid taon ko og gahi. Mga mga kasama ang kaagi ni Ilsa, dinining tulumanon. What's the style? Nagkakaon o gahi style?